The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Isaiah 44, verse 3, For I will pour water on him who is thirsty, and floods on the dry ground. I will pour my spirit on your descendants, and my blessing on your offspring. In Galatians chapter 3, verses 27 to 29, For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free. There is neither male nor female, for you are all one in Christ Jesus. And if you are Christ's, then you are Abraham's seed, and heirs according to the promise. John 15:5-8. I am the vine, you are the branches. He who abides in me, and I in him, bears much fruit. For without me you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. Psalm 62:5-8. My soul waits silently for God alone, for my expectation is from him. He only is my rock and my salvation. He is my defense. I shall not be moved. In God is my salvation and my glory. The rock is my strength, and my refuge is in God. Trust in him at all times, you people. Pour out your heart before him. God is a refuge for us. Before we start our Bible study today, ikinahanglan natong pagsusi sa atong kaugalingon kung ada pa ba kitay mga sala. We go right away to the principle of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanay mo higalang wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 14:6, our Lord Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. So, at this time, magampo ta sa hilom, agi og pangandam sa tong kaugalingon, pagsusi kung napapagitay mga sala sa atong kalag. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again of giving us the time to study your word, which is our spiritual momentum. Salamat o Diyos. Ngayon mo pa kaming gipabuhi ang tudning higayuna. Timailhan kini nga ang imong plano sa mong kinabuhi nagapadayon pa sa
lihok nganhi kanamo. Nagapasalamat kami sa imong grasya nga kanunay gayong sangkap sa tanan ng mga gikinahanglan dining adlaw, labaw sa tanan ang among pagtuon sa imong pulong, gigpakaon sa among kalag. Bani kami karon dining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers at mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome no sab. Kining atong pagtuon sa tun-anan nga giuluhan nato the real meaning of life, ang matuod yung kahulugan sa kinabuhi. Unas tanan ako kining isubli diha kanimos pagpahinumdom nga it is normal for a newborn baby to want food, diba? It is normal for adults to want food, right? It is normal for a believer to desire or to want food, which is the Word of God, right? Ang pangutana mo kini, why is it nga kadaghanan sa atong mga igsuong Kristohanon, bagang duot sa atong mga kaigsuonan, do not desire the Word of God? Ngano man, niini nga atong panahon karon, ngano wa man sila gana sa pagtuon sa pulong sa Dios. Do you know the reason why? Because kining maong mga magtutuo do not rid themselves from some kind of evil. 1 Peter 2:1 sa exalted here, wherefore lay aside all malice and all guile and hypocrisies and envies and all evil speakings. Mao na, a believer must deal with his sins and evil in life. Kaya mientras na sila nalimin sila niya ng maong lawlessness. This is part of the description of lawlessness. Kaya man sila panumbaling sa husto, tama, o tinagalog naman ng tama, husto o tukma nga kahimtang sa ilang espiritual ng pagkinabuhi. You see, they just don't care. Kaya nga naman, wala lagi sila gana sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Mao ka na hinungdan nga they forgot the most important thing. God's one standard for every believer is in phase 2 is why? Unsa man? What do you think? What is the number one standard for every believer in phase 2? It's the Word of God. Pulong sa Dios. O na nga, o niya itong gisigihan yung tuon ang mga prinsipyo, mga doctrinal rationales at itong ipangtunan. Every now and then, padayon kita o sa makanunayon gayon hangtod nga mahimo na kining tinuod gyud sa atong kalag, o it becomes second nature. Mao na nga dako kining trahedya kung maghiskot na gani kita ni ining mga butanga, ang pagkaway gana way pagpanumbaling sa daghanan sa atong mga igsuong Kristohanon sa pagtubo diha sa pulong sa Dios. Okay, well, it's a matter of choice, right? Kung saan man na may kabubuto ng tao, mao na nga magpabilin yung barog ka ng prinsipyo nga man is always a product of his decision. Kay gihatagan lagi kitag hingpit nga kagawasan sa Dios. Hingpit nga kagawasan sa pagpili. But with that responsibility, with that complete freedom goes responsibility. Magkuyog yun sila.
So, okay, ako lang ning gipahinumdom nimo. Now, kagahapon, ang atong gibiyaan nga punto sa doktrina mao tong bahin sa mga sala nga sagad natong ginabuhat. Okay? Every day we commit this a list of sins nga atong gipanghisgutan ng kay ato na mag-iingon nimo tungod lagi ni atong formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So, atong gitutukan ka ng old sin nature nga niya sa atong kinabuhi, atong lawas. Niya sa lawas na to kini kinaya makasasala. Ning tapot na kini hangtod wa natin ning kalibutan na. So, bisa ka sakit kuyog yun ang old sin nature. Mao nang atong gihisgutan nga kining old sin nature kanang mao ni ang source of temptation. Okay? Kay kitang tanan lagi mga makasasala man, mao ni atong gitun-an kining maong mga listahan sa mga sala nga sagad atong ginabuhat aron sa ingon niya na makalikay ta. Og we can avoid og makabuntog kita niini pinaagi sa unsa pagpadayon sa atong pagsibog sunahan. Keep advancing in our spiritual life. This is the only weapon, the means nga diin atong mapusgay, mabuntog, mapildi nato ang gahom nining kinaiyang magasasala nga aniya sa atong lawas. Ato nang hisgutan kagahapon nga kini atong kinaiyang magasasala OSN, okay? Old sin nature. Doon ay duha ka mga area. Na area of weakness, na po area of strength. O gawas gana ay lust pattern kining old sin nature. So, ang area of weakness, mao kana ang dapit nga diin. Of course, doon na may tulo ka kategorya niya ng area of weakness. Mental attitude sin, sins of the tongue, and overt sins. Mao ni ang mga classes, mga sala nga atong ginabuhat. Okay? Nga kung atong tugutan ng atong old sin nature sa pagdumalas tong kalag. Mao na. Mao ni atong mga sala nga ginabuhat kining nag-una niini ang pride, mapaytason, hatred, madumtanon, implacability, pagkagahid sa atong kanang bitterness, pagkapintasan, pagkamapungtanon, jealousy, ang pagpamabubo, envy, kasina, vindictiveness, pagkamanimaslon, panimaslon, guilty feelings, kining mubati taog sadan, salaman All of these are mental attitude sins. Kabalaka, anxiety, self-pity, all of this. No ni listahan sa mga sala sa una-una. Ang grabe, kay di nato makita kining maong mga sala kung atong ginabuhat kay niya man sa una-una. This is the worst kind of sins. Of the three kanang kinds or categories of sins, the mental attitude sin is the worst. Kaya di na makita. Wahay makakita. Sige panalitan. Sige kag smile lang dihapan deep inside you. Nga bukal-bukal nga kasuko. You see? So, grabe ang sala sa una-una. Unya, ang ikaduha nga kategorya sa sala, mo na po ding sala sa dila. Nga tuwa panglibak, pagkanang daot sa uban, pagkanang daog-daog sa uban, saway sa uban, pagpamakak, pagpanglibak, o pagpanghukom. All of this, sala ni sa dila. O nang matngunan yun na to. Magpantay kita nga dili kita may sukamod ning mga sala. Mao na ikadua. Ikatulo, mong gitawag overt sins, mga sala nga makita, sala sa buhat na kini.
Well, of course, may upat nga atong gilista diha nga murder, drunkenness, adultery, stealing, pagbuno, pagubog-ubog, pagpanapaw, pagpangawat. Na mao kani ang mga upat ra ning atong gilista dinhi sa sala sa kanang buhat. Okay, so mo kana ang manggawas gikan sa area of weakness. Og ang area of strength, dapit kini nga naay kalig-on. Area of strength man, ang mugawas dinhi tawhanon nga mga maayong buhat, human good, nga mo kanang mo kini musangpot tinunta, it will lead to evil. Kini bang matang sa maayong binuhatan mo kanang mahagbong kini sa kadautan, human good. Okay, so di na sila magbuwag, they go in tandem, human good nya evil mga ang human good. In fact, ang pulong sa Diyos naga kanang describe ini nga dead works, patay nga mga binuhatan, o filthy rags, hugaw nga trapo, baho. So mao kana. Mao ni mga butang nga manggawa sa atong kinaiyang makasasala. Kita nimo? Now, okay. Kay kita man lagi sa patamaluwas, we were declared spiritually dead. Patay kita spiritual. Ang laingan sa spiritual death is darkness, of course. Ang tao nga kanang spiritually dead, but pasabot, nahimulag, kumplito yung pagkahimulag sa tao, gikan sa Dios, wa siya relasyon sa Dios. Kay kumplito man ang iyang pagkahimulag. Therefore, he is in darkness, nas kangit-ngit, kadulom. So ayaw kalimti katong formula nga nakapahimo kanong sa tao nga spiritually dead, tao nga dili Kristohanon, kadiyot lang kay mura magnaay nanawag nato dinhi og ato ning okay. So nasolba na kaya may usahay nga mo tawag lang. Okay, so mo ka ang laingan sa spiritual death is darkness. Unya ayaw nagyukalimti katong formula nga ang tao lagi spiritually dead. Tao nga way kaluwasan. An unbeliever is spiritually dead. Ang buot pasabot spiritual death is nahimulag siya, hingpit yung paghimulag gikan sa Dios. So ang solusyon nini is unsa? Pagdawat sa kaluwasan, pagdawat pagtuo sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, buhat sa kaluwasan. Kung imong tuuhan, dawaton kini mo, then mapapas kadtong spiritual death nimo, madugtong ka na. May usa ka na kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong maluluwas pinaagi sa pagbautismo kanimo sa Espiritu Santo through the baptism of the Holy Spirit. So, atong sublion sa pag-ingon kanimo nga to be saved aron ang tao maluwas, it is not by doing good works. Dili kini paagi nga ikaw maluwas pinagis pagbuhat og mga maayong binuhatan tungod kay doing those good works mahimo raman is pagbuhat sa usa ka di magtotoo. Osta ang di magtotoo makabuhat pod niya na anang mga maayong binuhatan. Kasabot ka? So to be saved, it is not by doing good works, because doing good works can be done by unbelievers. Unsa may gisulti si Piso 2:8 ug 9. For we have been saved by grace through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works.
dili sa imong nga binuhatan, not of works, lest anyone should boast. Namo na. Na by the way, ang plano sa Dios nga imo nang gisudlan, nagasuod ka na sa plano sa Dios sa diha nga midawat kas kaluwasan. Okay? Right at that point of salvation, you were entered into the plan of God. Usa sa description sa plano sa Dios kay mo gisudlan karon mo kini. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. So what makes it right? Only a right thing done in a right way is right. Mo na ang description, paghulagway sa plano sa Diyos. Gawas pa, ang plano sa Diyos is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. You see? Ang kuna kay mga suliran, of course, kinsa may way suliran, nining kalibutan na. Ang tanan, mamagtutuo ka ba o dili? Suliran mo abot sa atong kinabuhi. Basta? So mo na, nga usa sa kanang katarungan nga, usa ka hinungdan nga nung may nudanon nga atong pagtuos po sa Dios kay ana diha mga solusyon. Kasulbaran sa atong mga suliran. Mao bitaw akong giingon nimo nga ang usa ka tawo nga walay kaluwasan, siya unsa kanang gibutaan gyud sa Dios nining kalibutan na Dios, small letter D kanang Dios nga mao si Satanas. Gitawag siya Dios ning kalibutan na. Kay gitugutan man siya sa Dios nga mao dumala nining kalibutan na. Sukad niya itong kanang pagsugod niya itong away nga langit nun. Langit ng away. Gitawag nato na og angelic conflict. Tali sa puwersa sa Dios o sa puwersa ni Satanas. Karon, this war is being waged. Kitang mga tao, kitang mga magtutuo labi na, kanang gamit sa Dios sa pagpakita ni Satanas ng iyang pag-apilar ni Satanas ngadto sa Dios. May apilar man siya kay ningo man siya, nighawak man siya. Binuhat minimo na he was addressing to God. Binuhat miyo niya, imo lang mi tambog dito sa kanang impierno. Just like that, mao ba na Dios nga gugma? Mao to ang Dios mi okay, akong buhat ng tao ipakita na ako nimo nga ako Dios sa gugma, apan Dios po ko sa hustisya. Wa nimo makita kana. Mao na nga karon the war, kanang spiritual war is being waged. Grabe kining awaya. Spiritual conflict. Kita pagamiton sa atong kabubuton unsay atong pilion ng puwersa bang Satanas o puwersa sa Dios. You see? Namo na. That's why the issue we are facing every moment of our life as believers is our volition, our kabubuton, free will. Mo na nga ipakita kini karon sa Dios nga every time ang magtotoo o kanang tao in general nga mo gamit sa iyang kabubuton either for or against God, na ang resulta diha. Makakita si Satanas nga di ay ang Dios hustisya. Namo na. Nakasabot ka ba sa akong patinaw nimo? So there is a conflict. Kita papilion. So, balik ta niya itong plan of God. What our Lord Jesus Christ has done at the cross, mao kini ang plano sa Dios alang sa tao aron siya maluwas.
what the Lord Jesus Christ has done on the cross is the plan of God for man to be saved. So, okay. Oh, by the way, mura na-overlook na to niya itong bahin sa atong kinaiyang magsasala, the old signature. Kini day tuod ang atong old signature, balik taon na. Kini nga itong old signature, OSN, old signature, kinaiyang magsasala. Gawas nga na siya area of weakness o area of strength. Naapod siya ingnon ta trend, uso. Ang usa ka trend nini, gitawag kini og self-righteousness. Yang pagka matarong sa kaugalingon, kini bang mga ascetic. Unsa man ning ascetic? Dili ni ascete ha. Asceticism, kini pagka Diyos nun, pagka, unsa ni? Kanang pananglitan nga musod og munghi, musod og mungha, kana bang monasticism, that's part of asceticism. Okay? Apan, wag yapon siya matunong sa grasya sa Dios, sa plano sa Dios. Kining old signature ang pasabot nato. So, that's one trend. Usa ka na kauso ang iyang pagka-ascetic. Sa pikas nini, gitawag po ni nato og kanang trend nga lasciviousness, antinomianism. Kining pagka ingnon ta way pugong sa iyang mga kadalo, sa pa kanang pagkalawayan, mutang ta, pagkabadlungon. Okay? So, usa ni ka trend sa itong old signature. Narani mo kung sa imong ipadumala sa imong kinabuhay, kinibang trend sa asceticism o trend of lasciviousness. Apan kining tanan, puros ni unsa, wa matunong sa plano sa Dios. Puros ni trend, uso sa atong old signature. Now, sa samtang kita naghisgot ni ini, naghan ka na to ang maigo ni ini. Uy, mao man ni akong trend sa akong kinaiyang makasasala. Trend of lasciviousness or trend of asceticism. So, nakasabot ka na. Lain na, bahin ka na sa old signature. Humana naman tong area of weakness o area of strength. Kini trend na niyod. Uso. Now, usa kining uso nini, himplo nini, mo kining gitawag o hedonism. In English ni nga pulong nga nagpasabot og kanang entertainment seekers. Kana bang mga kanang uso sa atong kini magsala nga gusto og mga kanang kalipayon, kanang mga hudyaka. See? So, mo na yung lingaw-lingaw. So, pleasure seekers. Mao ni ang mga nasud sa antinomianism o lasciviousness. Kining hedonism. Entertainment seekers, pleasure seekers. Now, ang ascetic, gitawag din sa English og sublimation, self-righteousness. Kana bang pagka matarong sa ilang kaugalingon, nga moangkon sila nga matarong, o nga mga mayong tao, mga buutang tao. This is ascetic. Apan, trend, uso ka na sa itong kinaiyang magkasasala. Well, na may uso pod gihapon nini atong kinaya magkasasala, gitawag og lust, pangibog sa Bisaya. Now, with this goes the following. Mukuyog nini, mo nunot nini, kining greed, kining frantic search for happiness. Mukuyog na sa pangibog. Kadalo, greed, mo ba na Bisaya? Kadalo, frantic search for happiness, kana bang nagaurot-urot o kanang nagkadipo-dipo sa pagpangita o
kalipay sa kinabuhi. Mga pleasure seekers lagi. So mo na ang last mukuyog na sila. Unya doon naman po'y upat ka matang sa pangibog. Ako kang tagaan karon og kanang dugang memory aid. Okay. Pero hindi mo makalimutan kining 4 kinds of lust. Ang memory aid is MAPS. M-A-P-S. MAPS. Unsa man ning M? Ang M, materialism lust. Okay? Ang A, kanang approbation lust. Ato ni explicar nimo tagsa-tagsa. Ang P, power lust. O ang S, sexual lust. Okay. Unsa maning M nga materialism lust? Pangibog ni nga mahimo kang sapian. Okay? Daghang kag mga butang, mga kabtangan sa kinabuhi, details of life. Unsa pa mga kanang basta mga detalye sa kinabuhi. Materialism. Pakisapi ka. Mohimatan, mohikatugan, pangitag yung salapi. Mangitag sapi. Kwarta ra yung kwarta nasa imong huna-huna. Unya kini usa ni sa trend. Usa ni sa matang sa diha sa pangibog. Pangibog, ibog kag daghang kwarta mo na mga lulinghayaw sa kinabuhi. Mao ni materialism lust. Sunod ang imong approbation. Kini nga approbation kanang daygon ka sa mga tao, kanang daygon ka niya murag mo tahod kay sila, talahuron kanila, dalaygon o unsa pa yung mga adjective nga mo magamit niya na basta buot ka nga mapopular. Okay? Mao na nga daghan ang imong mga kanang nalista na diha sa imong Facebook friends. Daghan namang nangahungog dining Facebook friends. Ala, sige, daghan na kayo silang mga amigo. Kay buot ka nga ikaw unsa. Daygon kanila, mo na believe sila nimo. Mao ni gitawag approbation. Last, approbation. You want to be approved by people. Mao ni usa sa kanang matang sa pangibog. Approbation. Unya ang P, mao na ni power lust. Gusto ka kanang gahom. Magamanan ka. Kanang kay popular ka naman. Gamanan ka na. Nga mga tao dito believe na nimo. Mo kanang they bow down niyo kay nako kayo silang pagtahod nimo, pagtamod kanimo. Pangibog gyapon kini sa atong unod. Okay? So, mao na gitawag og power lust. Unya ang sexual lust na. Namon na. Sexual lust. Na anay kanang pagkihilawas, unsa na diha, nga outside of marriage, all of those, usana sa matang sa pangibog sa tao. So, kini mga butang atong isgutan mao ni makabiktima nato sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Nga kung di ta magtuon ini, di ta magtuon sa pulo sa Diyos na saon yung pakibaw. Nga kini di ay maka-nod-nod sa kapilihan, maka-parot, maka-guba sa atong espirituanong pagkinabuhi. Mga biktima rin kita. Kasabot ka? Now, so, we should be victorious against sin. Kinahanglan gyud ato nagyong duntan ng sala. Likay kita sa mga near occasion sa pagpagkasala. Maglikay kita. Ibaw naman ka nga, likay katong mga
kanang bad crowd, dili mayong kanang pundok kay makaguba sa imong espiritual ng pagkinabuhi. Instead, padayon sa imong pagsibog sunahan. Hala, advance in your spiritual life as a good soldier. Bible doctrine should be circulating now in the stream of your consciousness. Magalibot-libot na diha sa imong panimuot. Sod ka diha sa imong dapit nga may gahom sa Dios, di residence inside the operational divine dynasphere. Kaya nara maka diha maka fulfill the plan of God. Diha ra gyud ka makatuman sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Outside of it, dili, wala gyud. Nothing happens. You are going nowhere as a believer. So, timadi nga sa diha nga ikaw naluwas, you have been reborn. Mao na gitawag born again. Regeneration. John 3:7, John 3:3. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Of course, in regeneration, you become reborn to the royal family of God. This means that you are a member yan ng harianong panimalay sa Dios. O ang imong kanang instruction samtang anaka diha sa royal family of God, ang instruction sa Dios alang sa pagsunod, pagtuman niya ng maong matang sa pagkinabuhi is the instruction through the honor code of the royal family. Na honor code sa royal family. The instruction for all born-again persons regarding the new family procedure. Kaya di man po na makafunksyon sa tukma kapag kanang funksyon ingon nga mga sakop sa harianong panimalay sa Diyos kung wala tayo pagtuon sa honor code of the royal family. So kung buot nimo nga katon pagdugang pang mga pagpatinaw bahin ini, ani ay mga listahan sa mga bersikulo nga akong ihatag nimo. Are you ready? Okay, ni ay John 1:12. John 1:12. Sunod, Galatians 3:26. Galatians 3:26. Sunod, Romans 3:21-22. Romans 3:21-22. Sunod, Philippians 3:9. Philippians 3:9. Ang sunod, Romans 8:38 and 39. Roma 8:38 ug 39. Ug ang sunod, 2 Corintios 5:17. 2 Corinthians 5:17. Okay. So, akong ipainomdom kanimo, ayaw nakalimti kining formula nga makondenar ang tao. Of course, ang tanang mga taong may mugso ni kalibutan are considered condemned because of the formula AOS plus OSN equals spiritual death. Sabtagi na. Okay? Ay no, daghang musinta mo kanang musinta sila makadungog nini. Ha? Kondinado ang tanan. Yes. Tungod din yung formula nga naanaki palate 10 sa Dios nga Adam's original sin dugangan sa old signature resulta patay spiritual ang tao, spiritually dead, and there is only one means to solve that problem: faith alone in Christ alone. Now, bahin og tentasyon, of course, tintalon malagi ni atong
kalag, tintalon man ta sa kanang old signature. Okay? This is the source of temptation. Now, of course, ato nang ginaingon nimo sa makadaghan na atong gi-emphasize gyud nimo nga temptation is not sin. Okay? Dili sala ang tentasyon. Not until we succumb to the temptation. Hangtod nga kanang musugot kita niya ng maong pagtintal. Tintalon ka diha. Okay, dili pa na sala. Mahimo ng sala sa diha nga musugot ka. Maingan ka nga, okay, ang buhato ni. Kasabot ka na. So, kano sa man kanang matangtang kini antong kini magasasala tuod? Our old sin nature is not removed by God because He wants us to be victorious in our spiritual life using God's grace provisions. So, dili nitang tangon sa Dios. Kini atong kinaya magasasala. Buot siya nga kita mahimo madinaugon sa atong espirituanong pagkinabuhi. Ginamit ang mga grasya nga gisangkap sa Dios kanato. You see? Now, ang usa ka di magtotoo sa Grigong pulong gitawag ni siya og sokikos. P-S-U-C-H-I-K-O-S. Sokikos. Silent P mga na. So, sokikos mo ni tawag sa unbeliever. Dili magtotoo. Apan ang magtotoo nga karnal, kano sa man siya magkarnal? Sa dihang mo makabuhan siya sala. Mahimong karnal. Magtotoo siya. Luwas. Apan karnal. Now, ang karnal nga magtotoo, gitawag sa Grigo nga original nga pulong nga sarkikos. Kaya ang unbeliever, sukikos. Ang karnal nga magtotoo, sarkikos. S-A-R-K-I-K-O-S. Sarkikos. So, nakita niyo ha? Sukikos, unbeliever, di magtotoo. Sarkikos, magtotoo nga karnal. Now, before the eyes of God, atubangan sa mata sa Diyos, it is not our actions that is important. And sa may manungdanon, it is the condition of our mental attitude. Nakita ni mo? Sa kamanungdanon yun sa atong pangunahuna. Before the eyes of God, dili kini atong mga linihukan mo mahinungdanon. Ang kondisyon sa atong pangunahuna mao ang importante. Now, unsa may gisulti sa Biblia bahin ini, what we think is what we are. Unsa atong ginahuna, mao kana kita. No, antay mahimo niya na. God mandates every believer to think the mind of Christ. Asa man mo makita sa Biblia ka ng mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Abrihin na imong Biblia, be. Abrihin ko na kay Biblia diyang gikuptan. Unsa may gisulti diha? Ana, naghisgot ka na sa pangunahuna ni Kristo. So, gani ang Biblia nagamando ka na to ng mga magtotoo. It mandates believers to renovate their minds. Pagbag-o sa atong pangunahuna. Unsaon man, nakining atong ginabuhat adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Kay manaman og bag-o ni atong pangunahuna. Pulihan ng atong mga pangunahunang mga tawhanon, kalibutanon, mga dautan, mga ngilad. You see? Mo ni makalawgaw sa atong kinabuhing Kristohanon. We cannot advance kung atong ipadayon sa pagtinir ka ng mga tawhanon, mga kalibutanong pangunahuna. God wants us to renovate our mind. Kaya ang nomdong ka na nga unsa man ang kaning
responsibility of every believer dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios unsa man. You know what's the responsibility of every believer? Is unsa? Ang responsibility nato ingon nga mga anak sa Dios, mga Kristiyanon, is to grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18. I hope di na gyud nimo makalimtan. Nasilsil naman na nimo sa imong libatakan. 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon pag-grow? Pagtuon, pagkaton, pagtuo, pagkanang hangup nini, paggamit nini sa atong kinabuhing Kristiyanon. Mao na. Kana ang kahibalo nato, kaalam nato bahin kang Ginoong Hesukristo. Anna manam-anam kaklaro kinsa unsas Ginoong Hesukristo ang iyang kinaiya tanan, iyang persona, his character, his attributes, tanan mo kanang paagi nga kita kanang ayon nagalimti nga kana atong katungdanan, responsibility dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. This is every believer's responsibility in phase 2 of God's plan nga magtubo kita diha sa kahibalo sa grasya kang Ginoong Hesukristo. Nya ay bala ka, I hope na sel-sel na po nga ang plano sa Dios na bahin kinig tulo, salvation, believer in time, and believer in eternity. Now, by the way, kung maghisgot ka nitang spiritual life, espirituhanong pagkinabuhi, this is called in the Word of God as life beyond gnosis. Ang kinabuhi kini sobra pa, luyo sa gnosis. Kaya kung sa ka magtotoo nga nagapadayon sa pagtuon sa Diyos, of course, musugod na siya pagkatuon sa gnosis doctrine. Gnosis, Gnosis. Gnosis means, unsa, kahibalo. Unya, kung dili niya tuhuan ka ng iyang nahibalan o nakatunan, kung di niya tuuhan, magpabilin ka ng gnosis doctrine. It has no spiritual validity o value sa spiritual ng pagkinabuhi. Kay, gitandi naman siya og academic knowledge. Sama sa mong nahibawan sa mga eskwelahan, sa mga kolehiyo, sa high school nimo, sa universidad. That is academic. Why believe? Why kanang function, no value, no validity as far as your spiritual life is concerned. Not until imong dawaton, imong tuuhan, hangpon ang pulo sa Dios. You see? Magamit. Diara na magamit. Kaya nga naman, nagaling naman na sa Espiritu Santo. He metabolizes. God the Holy Spirit's kanang ministry is to metabolize the doctrine that you have learned and believed in. Imo magituuhan. Diya, mo lihok dayon ang kanang ministry sa Espiritu Santo sa pag-metabolize niya na. Di man nga, kitang mga Kristiyano, dili ta makametabolize. Wa tay kanang kaakuhan sa pag-metabolize niya na. Only God, the Holy Spirit, is the one metabolizing the doctrine that we have learned. Kasabot ka? So, dili ma-metabolize ang pulong sa Diyos nga itong nakatunan na ilha na sabtan kung dili natutuuhan. So, nakita niyo mo, faith is the key. Ang pagtuo. So, balik ta, the spiritual life is life beyond gnosis. Beyond gnosis na, unsa man ang beyond gnosis? Epignosis. Inay gnosis, nagpabilin karon kay mo magituuhan na metabolize naman
magamit na nimo sa imong espirituhanong pagkinabuhi. That's the time. The doctrine that you have learned and believed, you can now use because it's usable now in your spiritual life. Diha na mahimo nga epektibo ang pulong sa Dios nga magalihok na diya sa imong kalag. Kasabot ka? Mao na ang process nga atong nakatunan diya sa pulong sa Dios unsaon diya nga mahimong tinuod o klaro ang Dios si Ginoong Kristo sa atong kinabuhi. You see? To know the love of God which surpasses knowledge, all understanding. God already provided every believer the assets, mga kasangkapan na iyang mga kanang kagamitan for the believer to be a winner na. Isang kapan ta sa Diyos oy. Matagutlo sa atong kinabuhi. Have you not realized that? Unsa ka matinumanon sa Diyos, nganhi ka na to ingon nga iyang mga anak. He is faithful. Ito na him diya nga itong awit diya. Great is thy faithfulness. Great. Of course, God's kanang faithfulness is great. Di na nimo ikatandi mo na nga gisangkapan tas tanan nga mga assets. Every believer, why exempted? Tanan. Every believer has been provided by God the assets for him to become a winner. So, wag yun ikang pangulipas. We have no excuse nga dili ta mahimong winner ni ining angelic conflict. To know the love of God, nga gitawag itong life beyond gnosis, when we use God's provisions, diya sa phase 2 sa plano sa Diyos, we become potential winners. Mahimutang may puruhan na. Okay? Potential pa. Okay? Di man ta maka kabot niya ng pagka-winner overnight. Dili. It's progressive. Kinahanglan mo lagi na nga gikinahanglan na nga itong kanang persistent and consistent kapag tuon sa pulong sa Dios. Mao na nga kung muhunong ta na diha na dili ta makakabot sa itong tumo nga kanang madinaugon. So akong balikon nga sa diha nga mogamit na ta sa mga provision sa Dios dinhi sa phase 2 mahimo na tang kanang may puruhan, potential winners. At the point of salvation, ito higayon kita naluwas, God unsay gisangkap sa Diyos kanato. God provided us 39 irrevocable assets. Katutluan og siyam ka mga assets, mga kasangkapan, kaayuhan nga kanang di na mabawi. Gawa sa usa, there is one revocable assets. Unsa man? Kanang rebound. Kay kining rebound mo ra man ipaagi nga kita makabalik, maka-restore sa atong fellowship with God. Kay mo na nga revocable kining usa tungod kay sa dihang makasala ta mo gawas man lagi ta sa atong fellowship with God. So, unsa? We are not filled by God the Holy Spirit. Kay ug dili ta mapud-an sa Espiritu Santo, then we cannot have the fellowship with God. Kasabot ka? Mao na nga one revocable asset apan 39 di na gyud bakwe. They are irrevocable. Now, okay. Di ba nga niyadtong naluwas kita, we were born again, 2 Corinthians 5:17, we became new creature. Bagong mga binuhat. Okay. Unsa katutoy tawag sa carnal believer? Sa Grigong pulong, sarkikos.
Ang dili magtotoo, siya tawag niya. So what is the term used for the unbeliever? Sokikos. Okay? So, ang usa ka sarkikoy, carnal believer, lives like a sokikoy, unbeliever. Sangay-sangay, no? So, sarkikoy o sokikoy, gikan sa sarkikos. Ang sarkikoy, magkinabuhi siya sama sa sokikoy. Kasabot na ka, carnal believer, sorkikoy. Apan ang unbeliever, dili magtotoo, sokikoy. Now, ang usa ka, o dili kay usa, ang mga magtotoo nga carnal, o niya mo, o dili siya mo kanang, if he does not do anything to free himself with that condition, pagka-carnal, usar may paagi nga makalingkawas siya sa pagkakarnal. Rebound lagi. Rebound. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Diya may balik ta sa atong pagkikabitay sa Dios o kita mapunan sa Espiritu Santo, gikan sa pagkakarnal, balik na punta sa pagka-spiritual. Okay? Now, talking about carnal believers, kung dili lagi sila kanang rebound, then magpabilin silang carnal, unya mahog sila, kanang musangpot sila pagka reversionists, ma-reversionista ni sila nga gitawag sa kadaghanan o kanang backsliding. Apan kita nagagamit sa doctrinal nga term nga reversionistic believers. Now, carnal reversionistic believers are self-righteous. Kini sila. Ang mga magtotoo nga carnal, mga reversionista, kini sila mga matarong sa ilang kaugalingon. Jeremiah 17:5 and 7. Unsa may isulti diha. Nagaingon kini sa English. Blessed is the man who trusts in God, but cursed is the man who trusts in man. Na. Kay, gisalig man sila sa tao niya. So, tinunglo ni sila. Apan bulahan katong tao na nagasalig sa Dios. Sa Binisaya paguni, kanang bulahan ang sa katao nga nagasalig sa Dios, apan tinunglo ang tao nga nagasalig sa tao. Jeremiah 17:5 and 7. Now, a negative believer is comparable to gikumparar ni siya, gitandi kini siya sa tao nga why jewels. Now, ako ni explicar ni mo. Kaniadto, uso maning jewels sa relo, ni ba? The ruby that functions inside the watch. Why ruby? Nga naman. Ang ruby, God, dili mahilis. So, when somebody asks, mangutanag, pila may jewel sa imong relo? Mayon ka, 18 o 20 ka jewels. So, sa sabot, that means may jewels ang imong relo. Apan, karon, di naman jewels. It's no longer jewels, but unsa? Battery. Baterya naman na ang nagpaandar sa imong mga relo, di ba? So, dili na jewels, baterya na. A believer who has no doctrine, why jewels? Kasambot ka. Why jewel ang usa ka magtotoo nga why doktrina? Ang usa ka magtotoo with Bible doctrine has jewels, but kanang maong magtotoo can easily handle any kind of circumstances, be it in adversity or in prosperity. So that believer is happy. Malipayon siya. He shares the happiness of God. Nagaambit na siya sa
kalipay sa Dios, na siya gitawag og personal sense of destiny. Now, kung sa ka magtutuo who has no doctrine, why doctrine? Nga naman siya kung may doktrina? Why gana? Why kainit? Why panahon? Why pagpanumbaling? Why gugma? Sa pagtuon sa pulong sa Diyos, why siya doktrina? Musta? So a believer who has no doctrine cannot handle any difficulty or hardship in life. Much more adversity in samot na. Sa man niya pag kanang atiman o pag kanang how can he handle an adversity? O siya magamit. Now, since that negative believer has no Bible doctrine, kanunay gina siyang mo give up, surrender, throw in the towel, matod pa sa in English. Give up when confronted by disasters in life. Wag yan. Kanang unsa may mga Visayan atong hulagway nini. Di siya kasugakod. Di siya kaatubang. He cannot handle. I think that's the right Visayan word, no? Dili makasugakod. He cannot handle. When confronted by disasters in life, he's a product of his decision. Dumitong napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato. 10 problem-solving devices. Always use them when we need them in any circumstance in life. Mao ni tugon sa Dios, mao ni mando sa Dios, mao ni kanang tuyo sa Dios nga patun-on ta siyang pulong kay naa diha. Iyang gilatid diha, gipaklaro, gipatinaw niya ang unsa kanang pagsulbad og mga suliran sa atong kinabuhi. So gamita ka na kanunay, mao ni tugon mando sa Dios. Use my 10 problem-solving devices that they have provided you. Gani, ginigi, tagana na ni, andam na ni, kanang, andam na ning tanan sa Dios. Dito pas ka nitong wapang tanan. O pagkamatao. O pagkanibuhatan ning kalibutan. Universo. Dito andam na sa Dios kining 10 problem-solving devices nimo. Nanarap na nimo mutuo ka ba niya na o di imo na na. Basta kay mo kini ang atong gipatinaw nimo sa kanang unsa mando sa Dios diya sa iyang pulong, iyang tugon, iyang kabuton, pahimangno, pasidaan, tanan. Mao ni atong gitun-an adlaw-adlaw. So at this point in time, we are in the second phase of God's plan. We are believers in time. Ato ni padayon paghisgot ugma, ayaw sipyat sa pagsunod niini, subay niini, kay manong danon kayo kini sa atong pagkinabuhing Kristohanon. We will touch more on the Royal Family Honor Code guidelines, ngayon natong masayran, magatunan, ingon nga mga Kristohanon, magamputan. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong patinaw kanamo nining adlaw sa dugang pagyong mga kamatuoran. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Wala gayud ka mahasipyat o Diyos sa imong pagtuman sa tanan nimo mga saad nga ni kanamo. We have been faithless, but you have been faithful. Mao na nga nagaampo kami nga imong ugmaron pinagi sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Maugmad unta kini among pagtuo, pagsalig, pagsandig, pag-agad tanan kanimo Dios sa imong grasya. Salamat. Ngayon mo kaming gitudluan dugang magkamaturan, dada kami pagbalik ugma dinhi.
niini nga among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.